Na beach Yo diri. mo tamnas sa apason. Kugi. Banda ba? Gigang ko kay nag-jacket nag Oya. Tsaga mo. Mul. Kulbaan ni. Kinjang. abi man yan darang taman. Ay ba ko balik dayon ta. Sa uy adto pa sa tong murag simbahan. Oo. Bilas. Bila so linda. 내리 갈 때는 걸어가야 되겠다. 무서워서 아빠. Hala na ay nasangit ko. Di 왕복으로 끊었는데 nagalarga kay naguba ilaha. 아빠 몰라 그거. Mag-hike na lang daw tayo ni Kulle. Kinahadlok man daw mo pasaka. Nan apoy nakalabira na. Nakalabigin na. Ila. 얼른. Sa ulo na halaron. Sumo. Bila na taga haligi ni 6 na. Lang ka. 6 gold. No, 6 biya na oh. Abi mo yung masangit tas haligi. 할아버지 무서워 지금. Labuto do. Sila oh, Boto. sila ra maging duha. Saka na tani. Kanina kay pinakabakilid na ni. Problema na to aning Atong heart. pagpauli. Ay, apa simjang. Ano ibawaan ka. Ah, wala. Burog-burog nagsamot. Na. Di na kasubida. Biasa yung pagtrabaho aning ungo trabahoan. Unit mo. Oy, asa pagka aning maabot ka dinhi. Kinsa may mudani mo dinhi. Mas hadlok iputong kuan kami ni Tia monorail pudto. Ani kay cable Dadto na ta sa langit sa Ginoo. Una ni on surutan niya ang katong magkasalap hay kunra ng subutan, no? na. Ay, Ay ko, good in town. Diretso maglunod. Dito hapay Kanya. sa kuam. Ako rin maadto sa langit ya ba niya. Ikaw Perno. maimpirno ka. Nya makitanti ka. 보이. Da. Boy, para boy. Oh, boy. Gawar. Di lang ta mulingi. Boy! Makitanti ka tiya ba? Magkaya ka ka. Lalaki Oh, man daw ka. cookie. Tanaw daw ka. Boy man daw ka. 워킹 오키라? Okay ra? Tabang na. 워킹 오키라? Matay. Doon sa kamen, mingin din. Unsa man ni kabot dire manao pa ta. Chilyo ampoy. Oh, di na ta magsuloy-suloy. Then musakay na pod. Aw, abi na ko dito ra tabaking. Aduh, grabe po doy. Tanaw ba ta? Picture ba ta? Apa ba ba? Wala. Madlo kinasa basta na haligi. 네. Ulit sila ka. Suod ka tana. Wa na. Word Wa na. na. Impas na. Sa laog. Dali-dali Patay tanaw mo. ani. Musuo